Bato. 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 Kahoy. Botol. Sarap bato. Ayaw, ayaw. Ayaw. Di pa na mao. Ano man? Di pa na mao. Ano ko largo? Di ba? Dan. Bato. Dan. Bato. Una na. Dan. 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 Ayaw, ayaw. Sa di porma ng bulawan, boss. Sa. Bye. Sa di ng porma bulawan. Bye. Bye. Oo, bye. Tawa. Awa. Muni bayan no. Bisa. Oh. Bye. Aguan ni boss. Ay, sige na magkagal. Manang, bye. Bye. Bisa. Budato ka tane. Anita. Paminaw. Anita dong ani. Mao man ni baya tong nakitaan, di ba? Oh. Mao ni baya. Nakitaan. 106 naman kabay atong gilabyan, boss. 6 lagi pero nay duha ka bayo giingon sa mapa ni Lorlo Bulo. Ayo. Lolo Udis. Aw. Bisig na ingan ari, boss. Aw da jud, boss. Sa basahan na to. Unahan sa Di magagamaw bali man na. Bali. yawa. Sa kaon day. Hmm. Sa kaon. Sa Sa ambugon. Ha? 2016. Ayaw. 2016. Naglibog ko. Isa. Sa boss. Sa man boss. Ako rin basa. Bula. Kama la nabalik. Bukan. Si panggiging masayahin, di pagiging boss. Sorry, boss. Ako ra. Sige, Ako rin ko ma. Unahan sa duha ka bay na ay makit-an ninyong nga bangko. Papel. Na papel, boss. Papel. Siya ba ba? Unahan sa duha ka bay na ay unahan nga makit-an ninyong bangko da na ay mga bato nga gagmay. Inyo ng okbon ug na ay bulawan diha nga nagsinaw. Duha ka bay. Sakto ba? Mauna ni bay. Ni Lulo Udis. Ama, si Lulo Udis na. Kung makakuha tag bulawan unsaon na to. Palitan ko kutsi. Di, wag anay sure makit-an man nato. Mamukap tag bato, boss. Continue. Kaniya, paningon ako, boss. Di ba ngo? Liko daw, liko. Liko ari, boss. Liko. Liko ari, boss. Na ay likoon. Largo. Largo ta. Liko na may agyanan day liko. Di ay. Tara, boss. Liko. Sige na diri, boss. Sige, labihan Yaw. ko to. May mga pato. Lah. Isa, wa patay sure. Mulargo. Dung ta largo. Largo. Wa naman ni mga bay. Ate nga saag taan ni. Balik atas. Hindi mo mapa ni Lolo. Putis. Atras. Largo ta ako no ani. Dan. Isa. Ini ba? Bang. Pang. Bangko. Wala na, boss. May mga bato. Bago. Tara, boss. Ay, sa boss. Bulawan na ni. Isa. Sa boss. Bulawan na ni. Asa, boss? Sa Palawan. Asa? Mauna ni. Isa. Inyong okbon ang... Okbon daw. Bon. Isa. Sa bari, boss. Okbon. Isa. Inyong okbon ang bato hantod sa inyong makaya. Hantod sa inyong makaya. Di ni ma... Uy, bala ni. Kwartan ni. Ukba. Ukba. Maadtan og duha ka oras. Kung mabuak na ng isa ka bato, Boss. Buwak na, boss. lah, Da, boss. inigbuak sa bato, kailangan bukon pa jud ang duha ka bato. Sige na lang.
Para sa makakwarta lang juta. Sige. Kumpati. Dali. Mura po ikaw mo kumuputog. Panay reklamo hay kay ato ni bahay na yun nato. Huwag ko putog. Ginagumutabang ni mo boss eh. Ako ang Dali lagi. di ni mabuak boss. Isa. Kung naay mabuak bisan gamay ra nga bato, mauna na ang bato. Yeah. Tapos na tingali na kay mauna kuno na ang bato. Baturo ni tanan. Okay. Baturo ni tanan. Baturo ni. Nanapod. Isa na yung nabuak ni Muyuta. Mana boss? Kung naay mabuak ni Muyuta, mauna jud na ang yuta. Hindi na tapadayon boss eh. Isa. Gulug-gulugan ta boss. Wa ka na mo giulog-ulogan. Hindi. Kang lolo udisa ka. Lalabas! Sa mangkar. Ang ano taan ni ba? Padayon na ni. Bisan og at ilad-ilad na taan ni kag naalagi ni sud klaro kayo kag ilar binuangan na ta. Ge, padayon. Oh, punong. Inig buak tanan ang inyong bulawan gipangita naara sa kilid sa bato gitabunan og baliungan. Boss. Di baliungan boss. Wa may baliungan boss. O mong gudya mo. Waya mo. Uy, baliungan. Wa. Baliungan kuno gitabunan ra terus baliungan. Pangita ah. Wa baliungan boss. Uy, baliungan ani. Gitabunan ako ng baliungan. Waya mo boss. Bisag tuwa dito boss. Bisag tuwa dito. Pasubay. Oh, subaya boss. Na baliungan. Karon. Aman ron. Basin na ani. Basin. Wow! Bulawan! Di ko magbana ni boss! Boss. Sa man nila ha? Kung anong day ni nako. Kana maingon po ni Jackie tayo. Huwag kita niya. Mulakaw na ko. Magminyo ko niya. Mato na ko dito sa laing nasud niya. Adin na si kita na ko niya. Kinadatuan ako niya. Dagan akong service niya. Palit gear plano. Sa boss na boss? Waya mo. Oh, kitag baliungan ito na baliungan pero way sud. Istot ning. Nasa nga to boss? Ako na po. Kailangan manawag mo og abularyo para mailhan ninyo og asa ang bulawan. Manawag tag abularyo. Ayaw na boss. Manawag ta. Ayaw. Atong tawagan si Builads Manong. Ayaw. Manong builat. Ayaw. Atong tawagan. Moro ti kinamayuhan mo. Gagkuhan. Porta na tani ron. Tawagan. Boss, ayaw na boss. Tawagan. Boss. Hello. Manong Builads. Oo, Dawang nagudiri kay nako ipatag na nimo. okay kami. Oh, sige. EJ Rabol. Oh, nasi Builo. Manong Builads. Zumbi na. Di na zumbi. Ayaw. Zumbi. Diyos lako na. Si ayaw. Lako na. Mo na managnaay sa atong bulawan. Mauna. EJ Rabol. Manong Builads, patag na minong kay ni bulawan amo kaalon niya. Bahino na nato nung umaskit nato ning bulawan na nung. Patay sa kaan tapigan ha. Usa ka kamudagan ko. Di sila kay baw pas mangil ako malipang ko. Asa raman ang ipatagan kaya itong tagdaon? Kana nung. Mo na amo ipatagan nung. Mo ni purma nung oh. Wa na yan mo nung.
Na, mao na yun, mao ni Purmanong. Inong, murag niya anak Purmanong sa Bulawan nong. Di man na bulawan. Mura man nagmaoy batuta sa imong lulo. Manong, kiba magkanong nga, mo ni batuta sa ang lulo nong. Kibo ko kay classmate mi sa imong lulo sa una sa 1771. Karaan na ni mo numoy. Mantura karaan na kakaiog na haglo ka kitan-awon. Ayo ko pinaangi kay bisig paboruto na imong suwang ron. Nung, murag hapon na dun nung. Ato na naisig na itong Bulawan nung. Mayo pa. Kubo na ato nung. Aro mo palit ang kutsi. Adi! Ipatag-an na din nato di ay. Nanawag bitaw tag ato itapatag-an. Oo. Inong tag-an na nung. Patag-an na minong, please. Higda na nato ang atong orasyon. Muna ang akong gamitunon sa pag-orasyon. Sitting around. Sitting around ko no. Lingkod. Dili na mao. Lingkuranan akong gusto. Ikaw kuha. Kinsa man amo na to day. Go. Dara sir. Aw. Mang boy lads. Salamat po sa payan. Sugdan na nato ang atong orasyon. Easy rabal. Tudlo ko ug asa dapit ang Bulawan. Boss. Ay na tayo murag wa ko salig aning tawanan man. Patayo na. Tunga bitaw sa Bulawan og madato lagi Di, boss. talaga. Madato ta. Wa jud ko salig tanawa. Madato lagi ta na. Easy rabal. Ako na nang ipatuyok. Ang akong easy rabal. Kung asa ni siya tunong mo nilanan nga adto ang Bulawan. Tuwa didto. Murag wa ko salig ka na boss. Salig lang. Ayaw laom kay murag hapit na dun na. Mauna ka na. Mauna na. Sugdan na nato. Boss murag bali sa boss. Naado ni mo nung ba? Tanawa, istrito na to boss. Isaytan na. Naadyo sa tiil niya tunong boss. Tanawa boss. Minong naaman ako. Ako may managnaay. Kung nga ni mo nung may pay-usbon na lang na to nung armasyor dun ba? Ah sige, ato busbon. Sige. Nasipiat ko. Uy! Unsa ba? Tayo na ako, kay tayo na. Ah, gituyo to na mo ba? Ah, Okay. Kini manggod. Sige, bulingon. Gana ba baga ni? Last. aw, dito la. Tunong. Naani mo boss. Hindi na boss. Wala ko. Tunga ta boss. Wala ko uy. Tunga tang tulo boss. Wala ko. Lagi promise wala ko. Ay, saragod. Murag gas-gas naman eh. Guba naman dahil eh. Na? Ay, ana? Ah, sus. Way klaro gubaon man din na. Abi ko nananaw kulbaan Tara, ta. ko. Ayaw. Napay orange. Oh, napay Kanang orange. nong. Ay, kining orange. Kay mo niya akong napalit. Kay made in China ni. Kining duha, guba na. Labay na. Ah, kini. Huwag din mo tuyok. Palit o bago ha. Ako na lang mambuylot with di magkakamao man nagaay magaga. Ah, sige, suwaye. Murag Muragahi jud tuyokon ba? Asa god? Di balik Sa lagay balik god. ito Ay, sa lagay god. Hmm? Murag nani mo kanunay ni ba? Nani mo ha? Nani Kami mo? naguban ni boss. Nani mo ha? Walang kabutugan. Ay, Ito ka na lang guna. Magtunga bitaw ta. Naaraman din nani mo. Ang patagad-tag ato mo. Patay ka na araman tayo ni mo. Ay. Saman. Kami na. Yata ni mo di. Kami na. tunga ta niya. Di ko. Ako rin na. Tunga. Kami. Uno. Dami to. Lamir ba ni kayo? Bi. Kami na. Naaraman ni mo. Ay. Madato na dun ko. Tunga ta, Madato na boss. dun ko. Salamat nung. Salamat nung. Tunga ta boss. Madato na dun ko. Madato na dun ko.
Dato na dugo! Dato na dugo! Dato na dugo! Dato na dugo! Nakiga na ba nini mo tiyahe mo? Dato na dugo! Palit ako maski isang kasakinan rabo.